Hello mga higala ug welcome sa tuslobphysics. Ang atong leksyon karong adlaw kay may tungod sa basic mathematics na atong kinahanglanon sa atong pag-study sa physics. Kung magabantay kay mo nga sayon-sayon ra ni nga topic para ninyo kay pwede ra mo skip sa end ani nga video kay nakoy gamay nga announcements dito. Atong sugdan atong discussion sa usa ka line. Niadto ning extend ang line. Sa tagsa-tagsa niya ka kilid. Ang tunga sa line kay atong markahan og number 0. Niyang remaining part sa line kay atong bahin-bahin nun equally. Ang right side sa line kay atong panganlan og positive direction niadto na to ibutang ang atong mga positive numbers. Sa pikas nga side atong ibutang nito ang mga negative numbers niadto tong tawgon og negative nga direction. Ako sa nang gidraw diri sa atong yellow pad. Ang kung unang ipaambit ninyo nga pwede na to naon ang numbers as arrows. So may pasabot ani. So mayon tag number 1, pwede na nato isipon nga arrow na siya na nagsugod sa 0 padung sa 1. Na siya length nga 1, niya nagpoint siya sa positive direction. Kay positive 1 man na siya nga number. Kung natay positive 3, nga na yang now. Kung naatay negative 7, ang iyang length kay 7 kabuok. Pero kay negative man siya, nagpoint siya padung sa negative nga direction. Nya number 0 kay point ra siya sa tunga. Karon kung mag-add tag numbers, palitan 1 plus 1, ato tanawon diri sa ubos ha. Kung mag 1 plus 1 ta, itong usually ibuhat niya sa atong una-una kay sugod na sa 1, nya kung mo-add tag 1, moambak ta og usa ka gutlo padung sa positive direction. So, ana. Pasabot na. Naabot na sa 2. So, 1 plus 1 is equal to 2. So, in terms of arrows, pwede ni matanawon as 1. Yung isumpayan ni mong lain nga arrow nga 1. So, para makakuha ta sa answer, kay mag-draw ta og arrow na nagsugod sa tail sa first nga number padung sa head sa second nga number. Makuha tag 2 as answer na to. So natay arrow nga length 2 niya pointing towards the positive direction. So karon 1 plus 3. Kung atong tanawon sa atong ambak-ambak nga paagi, sugod na sa 1, niya mo add ta og 3, pasabot na moambak ta og gatulo padung sa positive nga direction. So 1, 2, 3. Makuha na to 4. Sa pamaagi sa arrows, atong pagtanaw ni kay nakay arrow nga 1, imong gisumpayan og arrow nga 3, niya para makuha ka sa answer kay mag-draw ka og arrow gikan sa tail sa 1 padung sa head sa 3, which is 4. Niya padung siya sa positive direction ng tudlo. So kung duha ka negative numbers ang atong i-add, palitan negative 1 plus negative 3 sa atong ambak-ambak nga paagi kay magsugod ta sa negative 1, niya mo add ta og negative 3. So negative man ang atong i-add, pasabot na moambak ta padung sa negative direction. So 1, 2, 3. Niya maabot ta sa negative 4. Diri, sa arrow nga method, na kay negative 1, niya imong sumpayan ng negative 3, niya para makuha ka sa resulta, magsugod ta sa tail sa negative 1, niya padung sa head sa negative 3, para makuha na to ang negative 4 nga arrow, which is nagpoint nga to sa negative direction. So, mao to sa addition. Karon sa man na to kung subtraction. Palitan 1 minus 7. Kani pwede ra po din nato naon as 1 plus negative 7. So atong tan-awon sa atong arrow nga pamaagi na kay arrow nga positive 1, gidungagan nimo og arrow nga negative 7. So atong negative 7 diri atong gidraw man gikan sa 0. Pero kung mag-add ta, ato man na silang isumpay. So ato sa ni adjust ang 7 nga nasumpay ng tail sa 7 o head sa 1,
Nya para makuha na tong resulta, mag-draw ra tag arrow gikan sa tail sa 1 padung sa head sa 7, which is -6. Iba ko nga taas-taas ni nga paagi sa pag-explain na simple nga butang, pero atong makita later nga magamit ni nato sa atong discussion sa concept about vectors. Pero later na ni siya. O gani, kibaw ko nga daghan sa inyo ang familiar ani kay ubay-ubay ni nga mga puzzles nga ning tumaw sa social media. Atong tanaw ng unang nga puzzle. Natay tulo ka items na rin nga i-combine na to. Itlog, kanon, bacon. Yan sa lain-lain nga combination kay na siya lain-lain nga value or pwede nimo naunahan nga presyo na siya. Ang pangutana kay pila may presyo sa bacon. Ang ikaduha nga puzzle, nata diri mga blocks. Ako ning gihap 14 na sila ka blocks. Ang pangutana kay pila man ka blocks ang imong kinahanglan pagyud para makumpleto nimo ang cube. So, ganahan mo solve ni kay pause lang ang video kadiyot niya makita ta later para sa answer. Para sa katong hanas na kayo mga ingani nga mga puzzles, maklaro na din ninyo nga ang bacon kay tag 20. Nya para sa ikaduha nga puzzle, kinahanglan kag 4 ka blocks para makumpleto nimo ang solid shape. Pero again, anad naman mo ni aware mo nga para makumpleto mo cube, kinahanglan pa mo extra layer. Kay kiba man ta nga ang cube, kinahanglan pareha ng dimension sa iyang length, width, ug iyang height. So that means 13 kabuk blocks atong kinahanglan i-add sa 14 para makakuha taw sa ka perfect cube nga number, which is 27. Ang pasabot ng perfect cube kay number na siya kung diin na kay number nga i-multiply nimo og katulo sa iyang kaugalingon, makuha ka to nga number. So ang 3 kung imo i-multiply og katulo, makuha kag 27. Karon ato ni tanaw ng una nga puzzle. Sa inyong nakita, kada combination diri kay naporma og usa ka equation. Sa physics kay daghan kita masugatan nga mga equations. So maayo nga ato ning tanawon karon kung unsaon ni pagmaneho para makuha nato ang unsa atong ganahan. Sa usa ka equation, nakay duha ka butang nga parehas ang kantidad. Nya kinahanglan nimo i-maintain ang ilahang balance. So unsa may pasabot ani? Kung modugang ka sa usa ka bahin, dugangan pud nimo pikas bahin para ma-maintain ang ilang equality, ma-maintain ang balance. Kung kuhaan to nimo ang pikas bahin, kuhaan to nimo susama ka kantidad ang usa ka bahin para ma-maintain ang balance. Mao na itong kinahanglan sundon sa equations. Akong buhaton diri kay akong isuwat ang kada item in words. Sa una nga equation, tungod kay naman kay tulo ka buok items or terms nga parehas, pwede na nimo ma-combine as one, nya mahimo siyang ingani. Sa ikaduha, nakay duha ka rice, sa ka egg, so mahimo siyang ingani. Sa ikatulo kay lain-lain na sila nga terms pero kibawat nga bacon silog ni siya nga combination. Karon para mas mamubo pag yun atong gisuwat, atong pulihan ang kada word sa first letter sa word. Sa mahimo siya ingani. O equation na gyud ang porma o nga nanay mga letters o mga numbers. Pero sa inyo nakita nga gikan ra gyud sa pictures na atong i-simplify. Atong tanaw ng unang equation. Ang presyo sa tulo ka itlog kay tag 30. Para maibaw ka sa presyo sa usa ka itlog, imo ning bahinon og katulo ang kaning tulo ka itlog ug imo po ning bahinon og katulo ang kaning 30. Timani nga equation ni siya. So kung unsa atong buhaton sa left side sa atong equation, mao pod atong buhaton sa right side sa atong equation. Ang resulta ani kay usa ka itlog kay tag G's. Kung nagani kay ang ani nga term, kay pwede rin nimo tangtangon ng 1. Kay 1e is equal to e raman pod. So, ang kasolve na ta nga usa ka itlog kay tag G's. Karon nato na ning substitute diri sa atong mga pictures. Nya nanatay itlog nga tag G's. Ari na pod sa ikaduha nga equation. Ato ning ipasaka. Kibaw naman ta nga ang itlog kay tag G's. So pwede na nanto ipuli sa atong equation. Nya kani nga atong gibuhat kay gitawag ni siya substitution.
na mahimo na siya nga ni. Ang sulod na itong buhaton kay tangtangan na itong G's ang kada side sa itong equation. Kaya again, kinahanglan ito i-maintain ang balance. So mahimo siya nga ni. E parehas itong ibuhat itong ganiya sa itlog. Ang usa ka rice di ay kay tag 5. So ato na sa ning i-substitute ang 5 sa kada item diri. Nabili na lang ang bacon. So arita sa ikatulo nga equation. Ito'y pasaka. Pwede na ito i-substitute dire-diretso ang presyo sa rice o presyo sa itlog. Pwede po nga i-isolate na ito daan ang bacon para ready na daan ang itong equation nga mahimo na siya nga ni. Para nga i-substitute na ito sa presyo sa rice o sa itlog, makuha na dahil na ito diretso ang presyo sa bacon, which is 20. Nakaroon mo paway sa taga-diyot. Guys, ganahan ko nga makarealize na nga math is universal. Yan, dili gud kalikayan nga ma-pervade gud ang math sa atong kinabuhi. Ug sukad masukad, ginagamit na gining math sa mga tao sa pagsabot sa ilang palibot. Ug mao kini ang tuyok tumong sa physics na mas masabtan nato atong palibot ug magamit nato atong mga nakatunan sa pagpalambot sa atong kinabuhi. Ug nga maibanan kung dili man gani mawagtang atong kahadlok sa mga butang-butang nga dili nato masabtan dayon. Karon ari na ta sa katulon na akong ipahambit ninyo. Ang right triangle. Una ta mapadayon nato sang bisitaw ng mga squares. Kung natay perfect cube, nasa tay mga perfect squares. Nya inyong makita diri ang mga examples ani nila. Ang usa ka perfect square kay numero na siya nga makuha nimo sa pagmultiply sa usa ka number sa iyang kaugalingon. Sa panalitan kaning 9 gimultiply nimo ang 3 sa iyang kaugalingon, nakuha og 9. So, pagsuwatan na kay 3 squared. Sa 16, 4 squared. Sa 25, 5 squared, and so on. Napod kay 2 squared, pero sa atong discussion diri sa right triangle kay di lang sa nato apilon. So, sige, tanawan ninyo ning tulo ka book square diri, nya ayaw gid mo pumilok ha. Kakita mo ato? Natay na mugna nga triangle sa atong ani mga square nga atong ipangsumpay. Mao ni siya atong right triangle. Usa ni siya ka triangle nga naay angle nga 90 degrees or kanang murag sa eskwela nang gamiton sa pagpanday. Unsa gito gitas-on sa mga sides sa atong triangle? Atong ibutang diri. Ni atong ibalik lang pud tong mga square para guide na to. Karon sa may gamit na ning square ngano nang butang matag square. Ato kanang tanawon. Kung kay square nga naay 9 ka book units, kung i-add nimo ang katong square nga naay 16 units, niya atong bayan-bayanon, inyo makita nga ang sama ni nilang duha kay equal sa large square, which is 25. Ang nakalingaw ni kay since perfect squares man ni silang tulo, pwede nimo sila isuwat in terms sa ilang mga roots or katong mga number nga imong i-multiply silang kaugalingon para makuha ka atong mga perfect squares. Nya kung nakabantay mo ang kada number diri mo ay lengths sa mga sides sa imong triangle. So karon nada tay nakuha nga relationship sa tulo ka sides sa atong right triangle. And that is nga ang sum sa squares sa duha ka sides sa imong triangle kay equal na siya sa square sa longest side sa imong triangle. Kani nga relationship kay gitawag ni siya Pythagorean theorem nga gipasikat ni Pythagoras nga usa ka Greek mathematician. Sa kabililhon sa mga triangles, nay namugna nga pagtuon kabahin ani nga gitawag og trigonometry. Ang trigonometry gikan ni siya sa pulong nga tri or tulo nya gonia meaning angle, nya metry pagsukod. So pagsukod sa tulo ka angle. Sa atong nakita diri, natay right triangle, natay tulo ka angles, natay angle theta, natay atong right angle, yan nasa tay laing angle diri, tawag og alpha. Pero karon ato lang i-concern atong kaugalingon sa angle theta. Ang kaning mga sides sa right triangle kay nani siya mga tawag. Ang longest side kay gitawag og hypotenuse. Ang side opposite sa imong angle theta
or atbang sa imong angle theta gitawag og opposite side. Nya ang side nga tapad sa imong theta gitawag og adjacent side. Nya pareha sa itong gibuhat ganiya, ato lang i-represent ang kada pangalan sa ilang initials. So diri natay duha ka buok triangles nga dili ni sila parehas og sukod, pero mayong ni sila. Nga gitawag ni siya similar triangles. Bisag dili tuod parehas og gitas-on nilang mga sides, pero ang tulo nila ka angles kay parehas og sukod. Ako ning ibutang diri para pagtimaan kay tungod similar man ni sila nga triangles. Kung imong i-divide ang opposite side ngadto sa hypotenuse sa usa ka triangle, pareha ra kuno imo makuha ang resulta kung imo pong i-divide ang opposite side sa hypotenuse sa mas dako nga triangle. So diri ako ning gisukod ang kada triangle gamit ang ruler ug mao ni ang tagsa-tagsa kasukod sa ilang mga sides. Atong tanawon og una ang kaning green nga triangle. So ang opposite side 4.5 i-divide na to by 10.5 makuha ta og around 4.3. Ang sunod kaning sa orange nga triangle 9.3 divided by 21.4. So, pare-pareha gyud nila nakuha pod. So sa atong nakita bisig lain-lain pag gidak-on ang right triangle na to, pareha ra atong ratio nga nakuha para sa opposite side divided by sa hypotenuse. Nya kani nga ratio na ni siya special nga tawag, gitawag ni siya sine sa atong angle. Nya unique ni siya sa kada angle. Pero itong may bawaan sa next lesson kung asa ni kutob yang ka-unique. So pasabot ani usa ra gyud ka angle ang makamugna og sides ngay ani og ratio. So man nato pagkuha nga angle, gamitan na nato og operation nga gitawag nga arc sine. Kung balik ta sa atong calculator diri, atong buhaton, i-press na to ang shift, nya sine, na natay arc sine or asin, butang na to open nga parenthesis, nya isuwat na to ang value 0.43, i-close na to ang parenthesis, inig-press na to sa enter, ang makuha na to ang angle nga nay sine nga 0.43. Nya kanang angle kay 25.46 or more or less 26 degrees. And indeed, kung atong sukdo ng protractor ang atong angle, makita ninyo nga naa siya dapita sa may 26. So sa lahi nga mga sides, lahi pod nga ratio imo makuha. Kung imong i-divide ang adjacent side ngadto sa hypotenuse sa triangle, ang tawagan nga ratio kay cosine sa angle. Finally, kung ang opposite side imong i-divide sa adjacent side sa right triangle, ang imong makuha ang ratio kay gitawag nga tangent sa angle. So kato ang mga trigonometric relationships sa imong angle ngadto sa mga sides sa imong right triangle. Nya kung ganahan ka makibaw kung unsa nga certain angle ang ni-correspond nato nga unique nga ratio, call na nimong arc sine, arc cosine, or arc tangent atong nga ratio. Para makumpleto atong discussion, ako lang po ning ibutang diri ang Pythagorean theorem gamit ang letters sa atong bagong label sa atong right triangle. Ang hypotenuse, ang opposite side, o ang adjacent side sa imong angle theta. Nanginaot ko nga namoy napupo atong discussion karon. Niya padayon ta sa sunod sa atong discussion with unit circle o ang mga nagkalain-lain nga mga mathematical functions nga naa sa physics. Guys, dako kayo kong pasalamat sa inyong pagsuporta nako sa kaning nga channel diri sa YouTube, dito sa social media. O kaning salamat kayo sa mga ning subscribe o mga ning share ani mga videos nga akong giput up so far. Nagpasalamat po ko no Louie sa the next cast sa paghatag na kong insights o mga tips about video o audio recording. Nya, nagpasalamat po ko sa mga nisuporta bisag wala mo makasabot sa akong pinulong. Bisag wala mo makasabot sa akong pinulungan. Pero ay mong kabalaka kay katong mga previous videos kay nana ko giput up ato nga mga
subscript, mga subtitles. Pwede ninyo i-check out balik ang mga videos. Usually manggod kani mga subtitles kay ako ni mabuhat mga 1 week after nako na deploy ang video. So, ang importante kayo na nako ang inyong feedback. Comment lang mo palihog sa inyong mga suggestions. Kung namoy ganang ipangutana pod, pwede pod matubag sa atong ubang audience. Ato nang buhaton sa comment section sa ubos. Pwede pod mo email nako sa tuslobphysics@gmail.com. Ug labaw sa tanan, palihog ko share ni nga mga videos ngadto sa mga tanaw ninyo nga nagkinahanglan gyud kayo ani. O bisag kinsa lang nga ma-enjoy ani nga mga content. So hangtod sa sunod, atong padayon ang atong pagtuslob sa atong una sa physics. Bye!